Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon kining ikanapulog siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon. Gitawag kinig St. John Mary Vianney Sunday. Atong pasidunggan karon kining usa ka balaan nga pari nga modelo ug patron sa mga kaparian, ilabi na sa mga kura paroko. Tungod sa iyang mga pag-ampo ug kinabuhi nga balaan, nadala ni St. John Mary Vianney ang iyang mga parokyano nga dugay nang nabugnaw ang pagtuo balik sa Ginoo. Mausab kini ang atong makita diha sa kinabuhi ni Venerable Teofilo Camomot. Kinabuhi sa pagka-Diosnon ug maampuon. Atong ihalad uban sa iyang pangama ang atong mga katuyuan, samtang padayon kitang mag-ampo nga unta, mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. O sa dili pa kita magsugod sa Santos nga Eucharistia, giawhago kamo sa pag-ampo alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios naghatag kanato og igo nga panahon aron sa pag-andam sa atong kaugalingon aron takos kita modawat kaniya sa iyang pag-abot. Simbahon ta og pasalamatan ang Dios nga naghatag kanato og igong kahigayunan sa pagpangandam samtang ato sab ihalad sa atong maigsuon diha sa BJMP Ubay Bohol o kini mosunod nga mga pangamuyo. Daigong taang Ginoo sa mga pag-uang, ang kalipay ta isigit, ang Ginoo ating hingping. Daigong taang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ulangan lang. Tuganang gitara, ipalalong na ang trompeta,
Magkatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Magpasalamat kita sa Ginoo sa tanan nga mga grasya nga atong nadawat ug sa mga higayon nga kita nakalimot sa pagpasalamat, mangayo kita sa iyang pasaylo. Gloria in excelsis Deo. Kadait sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Ama, kagagang sa taas. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nadadait kami kanimo, tungkol sa inyong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukturan ang samahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawas ng sasala sa kalibutan, naroon kami. Ikaw nagalingkod sa tusaman, nawatang ang pag-amuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing walang dulo, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, dinasa imaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios ang imong espiritu
Mao'y naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimong amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan, unsa ang may tabo ni adtong gabhiuna. Aron malipay sila og madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila, ang imong katawhan nahibalo nga imong luwason ang matarong nga nasod, ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway, ug gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo nga anha kanimo. Sulod ni ining tanang panahon, ang mainitong mga tao gikan ni ining matarong nga nasod sa tago naghalad ug mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa, nga ilang ampingan ang balaod sa Dios, ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdayeg. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan ng lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Ulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdayi kaniya. Bulahan ng nasod kansang Dios mao ang Ginoo, ang lungsod ngayang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo,
kalingon. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo. Nga mao ang among hinabang ug ang among panalipod. Maaniaon ta kanamo, O Ginoo. Ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo. Alang sa iyang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya. Samara nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw ug nagtukod. Ang syudad kansang mga sukaranan dili gayod mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas ug sa kabaybayunan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kahadlok gamayng panon. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan og silbihan niya. Og bulahan sila kon hikaplagan niya nga andam, bisan kon moabot siya sa tungang gabii og kaadlaw na. Og timan-i kini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanusa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ng iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Mga igsuon ko ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nakoy pangutana, una ta mo padayon sa unahan. Unsa man ang tulo ka mga butang nga inyong gikahadlukan? Tanan tam nagyoy gikahadlukan. Unsa man ang mga butang nga inyong gikahadlukan? Sa mga naa karon dinhi sa atong studio, unsa may mga butang nga inyong gikahadlukan? Sa mga tawo nga naglantaw kanato karon sa nagkadaiya nga social media platforms o sa ato ang TV, unsa man ang mga butang nga inyong gikahadlukan? Nahadlok ba mo ma-COVID? Nahadlok ba mo bulagan sa inyong mga uyab? Mga estudyante, hadlok ba mo dili makagraduate? Mga ginikanan nga naglantaw ka nato karon, mahadlok ba mo nga mamatay nga dili pa mahaluna ang inyong mga anak? Mahadlok ba mo nga magkabulag-bulag ang inyong pamilya? Sa mga medyo tigulang-tigulang na nato nga naglantaw karon, mahadlok ba mo nga kamo mupanaw na nining kalibutana? Daghan kayo taog mga kahadlok. Karong adlaw o karong Domingguha, imbitahan ko kamo nga kita mamalandong. Sa una gayud nga gisulti ni Kristo, tag-as kayo ang ato mga pagbasa karong adlaw o karong Domingguha. Apan gusto nako nga mo zoom in kita no sa giingon ni Kristo nga ayaw kahadlok gamay nga panon. Diha sa unang pagbasa gipahibalo na ang mga katigulangan unsay moabot aron sila madasig sa ilang pagkinabuhi. Diha sa second reading naghisgot usab kini mahitungod sa pagtuo nga ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman. Ug diha sa ebanghelyo ang pinakauna gyud nga gisulti ni Kristo mao nga ayaw kahadlok gamay nga panon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagikan kang San Lucas. Ug ang ebanghelyo ni San Lucas gisulat kini siya mga around year 85. Niadtong higayuna sa pagsulat ni San Lucas, nagsugod na ang mga persecutions sa mga Kristiyano, sa mga nagtuo kang Kristo. Ug kay sila niagi og persecution, dili pa sila pareha sa atong higayon karon nga dako na ta kaayo ang pundok sa mga magtotoo. Apan niining higayuna, year 85, gamay pa lamang ang pundok sa mga Kristiyanos. Mao nga sa pagsulat ni San Lucas, iyang gipahinumduman ang mubasa sa iyang ebanghelyo nga ayaw kahadlok gamay nga panon. Isip pagdasig kanila kay sila niagi man og daghang persecution. Nganong mao man ni ang gipahinumdom ni San Lucas sa mga magtotoo? Una tungod kay nay mga magtotoo nga mahadlok sila mamatay. Kamo daw be,
Kung naay mo dunggab sa inyo ha, ipakaon mo og leon, ipakaon mo og tigre, di ba mo mahadlok? Karong higayuna, kung magsagit-sagit mo din ha sa gawas, sa inyong mga kabalayan o sa atong mga simbahan nga kita Kristiyanos, walay masuko nato. Kung magprosesyon tagtaas kaayo, walay masuko nato. Apan sa panahon nga nagsugod pa lamang ang Kristyanismo, kung moingon kag present ako usa ka Kristiyanos, candidate ka dito sa gladiator fights, ipakaon ka sa leon, ipakaon ka sa tigre. Mauna ang mga Kristiyanos kaniadto, sila nangahadlok. Apan niingon si San Lucas kanila, gipahinumduman ni San Lucas, pinaagi kang Kristo diri sa atong ebanghelyo, nga ayaw kamo kahadlok gamayng panon. Nganuman, tungod kay ang labing ngilad nga mahitabo sa usa ka tawo, dili mao ang kamatayon, kundili ang siya maimperno. Unsa man inyong gikahadlukan, kanang kamo mamatay o kamo maimperno? Sa Pilipinas, kita nga mga Pilipino, ang ato ang life expectancy. Kung i-total ni mo tanan nga average sa mga kamatayon sa mga Pilipino, ang atong life expectancy is 71 years old. Pila namang inyong edad? Kung 71 ang life expectancy sa mga Pilipino, 71 less ang inyong edad, more or less di ay, mauna lang na ang mga katuigan nga kamo magpabili ni ining kalibutan na. 71 less akong edad 41. Sus, 30 na lang ay katuig ang nabilin sa ako ining kalibutan na. Kamu nakahuna-huna ba mo kung pila na usab ka tuig ang nabilin kaninyo dinhi? So sa mga katong magulang sa magulang sa ako siguro nga nagsaysinta na 50, 70 gikulbaan na guro na sila. Apan gipahinumduman ni San Lucas diha sa mga gisulti ni Kristo nga ayaw kamo kahadlok gamay panon. Pasabot nga ang kamatayon dili makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Ang labing ngilad nga mahitabo sa usa ka tawo dili nga siya mamatay kundi siya maimperno. Mauna nga importante kaayo di ay nga magkinabuhi kita subay sa sugo sa Dios. Ikaduha, nga kita dili angay mahadlok kay dili kita nag-inusara. Ang Espiritu Santo nag-uban kanato. Ang pag-usig sa mga Kristiyano dili lamang pipila ka bulan, dili lamang pipila ka tuig, kundi 300 years. The first 300 years of Christianity, muna siya ang panahon sa persecution. Apan, nawala ba ang simbahan? Ang simbahan nagpabilin hangtod sa atong panahon karon. Empires come, empires go, but the church remains. Nganong nagpabilin ang simbahan hangtod karon? Dili tungod kay siya banggiitan, dili tungod sa mga pari, sa mga madre, sa mga laiko, kundi tungod kini inubanan sa Espiritu Santo. Ug kay iubanan kini sa Espiritu Santo, ang simbahan gigiyahan sa tanang mga katuigan. Ang mga unang Kristiyano, sabi nila, matapos na ang kalibutan, no? Sa gamay pa sila nga panon, abi nila nga, gamay na lang yun, moabot na yun ang Ginoo. Then, pagkasunod nga mga katuigan, ingon sila nga, murag, dili pa man di ay moabot ang Ginoo. No? So, unsay gibuhat nila, hinay-hinay nilang gisulat ang ilang mga experiences. Ug tungod kay hinay-hinay nilang gisulat ang ilang mga experiences, ang ilang kasinatian kang Kristo, ang ilang kasinatian sa Ginoo, mao na nga naatay mga ebanghelyo karong higayuna. Naatay Biblia karong higayuna. Wala kita mag-inusara. Ang Espiritu nag-uban kanato. Mao nga mo survive daay kita sa ato ang spiritual life usab,
Kung dili ta magsalig sa atong kaugalingon, kung dili magsalig gayud kita sa panabang sa Ginoo. Ikatulo, ayaw kahadlok gamayng panon kay ang amahan nasayod na sa inyong mga gikinahanglan. God provides. Nga sa kinauyukan dahil sa atong kasing-kasing, sayod ang Ginoo kung unsa ang atong gikinahanglan. Wala ba mo na-excite, ana, nga kadto di ay inyong kanunay gipangayo, sayod na di ay ang Ginoo ni ana. Ug sa higayon nga ang inyong kasing-kasing andam na dawat ni anang grasyaha, ihatag ka na sa Ginoo. Ang akong mission assignment, isip usa ka pari, pagsugod yun nako og pagkahuman sa akong ordinasyon, gipadala ko dito sa Western Mindanao. O pag-abot na ako dito sa akuha nga parokya, ningon dayon ang madres ako kay Western Mindanao man kadto dito dapit sa Zamboanga. Ningon dayon ang madres ako nga, Father, kung makadungogan ni ka og buto-buto dinhi sa imong kumbento, dagan lang dito sa among kumbento kay naami underground. Nakuratan ko sa gisulti sa madre. Mao na nga, ningon ko nga, kung makadungog ko og buto-buto, kung mudagan ko dito sa pikas nga kumbento, basig inigdagan nako, nay bala nga, musugat nako, di ra ba gyud lihay-lihay ang bala. Mao to nga, for the first time nga nisulod ko sa akong kwarto, nangita dayon ko, kung magbuto-buto din asa ka akong mutago. Pagsulod nako sa CR sa akong kwarto, nakakita ko og dako kay nga daan nga washing machine. Nisulay kog sulod sa washing machine. Ningon ko nga sakto ra gyud kay ko ining washing machine. Mao nga kung magbuto-buto, bisag daghang buto-buto sa gawas, safe kaayo ko kay makatago pa man ko sa washing machine. Mao to'y mga unang adlaw nako dito sa kumbento. Apan, pagkahuman sa 3 ka bulan, kay lami kay sila og pagkaon didto. Sa sunod nako nga pagsulod sa washing machine, dili naman ko masulod kay nitambok nako. Unsay nahitabo, nahadlok nako. Apan, usahay, kung kita gani mahadlok, dili na ta makahimo ug unsay angay nga buhaton kung magpasulabi ang atong kahadlok. Paglabay sa mga adlaw, nakita nako og nabati nga dili man day hadlok dinhing dapita. Malipayon man di ay og malinawon ang mga taong nagpuyo dinhi sa akong parokya. Mao nga wala ako'y angay kahadlukan. Niadto ako sa mga kabukiran, musakay-sakay ra ko og habal-habal, wala man say nahitabo nako didto, wala man sad ko nakidnap. Abi nako kutob ra ko sa usa ka tuig didto. Apan dili tungod sa akong kahanas. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, niabot ko didto og 6 ka tuig. Una ko nianhi dinhi sa Cebu. Nag-survive ko didto. Tungod ba hanas ko? Tungod ba isog ko? Dili. Tungod sa grasya sa Ginoo. Kita usab gipahinumduman karon nga bisan pa sa atong pagkinabuhi kung diin naighag kalipay, daghan usab og kasakit, matubang ta sa mga pagsulay sa kinabuhi. Apan ang kalainan lamang sa usa ka Kristiyanos ang iyang buhing paglaom. Dili ta magsalig sa atong kaugalingong katakos. Apan musalig kita sa gugma ug pag-atiman sa Dios. Ayaw kahadlok gamayng panon. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus namatay og gilubong, mikunsad sa mga minatay, say katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Uban sa dakong pagsalig ug pagtuo sa matinud-anong Dios, magampo kita ngadto kaniya sa dugang grasya sa atong pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo ug moingon kita, andama kami Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Jose Palma, sa tanang mga obispo ug kaparian ug sa tanang nag-alagad sa simbahan, nga diha sa hiniusang panaw sa kanunay giyahan nila ang katawhan sa pagpangandam sa pag-atubang sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa atong panggamhanan nga sa kanunay maglantaw kini sa kaayuhan sa tibuok katawhan ug dili alang lamang sa kaayuhan sa pipila ka mga tawo nga suod nila. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa tanang mga Kristohanong pamilya nga maghari unta kanila ang gugma ug pagsinabtanay ug ang usag-usa magtuman sa ilang responsibilidad uban ang pagtuo ug pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa mga tawo nga nag-antos sa nakalaing-laing kasakitan sa kinabuhi, nga dili unta sila mawad-an og paglaom, hinunua, lig-uno nila ang ilang pagtuo sa Dios, kinsa muluwas kanila, gikan sa lisod nilang kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon kanamo nga si Venerable Teofilo Camumot ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family. Mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makapuyo na sila sa dapit nga giandam kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan.
Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, ibobo ka namo ang imong dugang grasya aron kami magmalahutayon ug magmadasigon nga mangandam sa among kaugalingon alang sa pag-abot sa imong anak si Hesukristo among Ginoo. Amen. Igsoon ko, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Ginoong makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagimayan sa imong ngalan. Pagala sa kastanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Karo. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Nianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit naggasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sayang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 ng Ginoo, umuwang langit ug yuta, sa imong himaya.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Nipikas og nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang balanon na sa matag-ala
Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ato karong ipakita ang atong panaginig sa unay. Mga igsoon ko, kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong kalinaw. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Kalawat kanimo, kapan ipamulo mo lamang mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtod sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maigsuon, daghan kayong salamat sa inyong pagduyog kanamo ni ining Santos nga Eucharistia, nga gipanguluhan ni Reverend Father Felmar Fiel, SVD, the General Manager of Radio Station, DYRF. Kinasingkasing nga pasalamat atong ipaabot kaniya. Og sa tanan nga nagpadala sa ilang tabang og mga halad, sa atong mga lectors, choir, og sa technical crew, ang Ginoo rang mobalo sa inyong kaayo. Ato sa ipaabot ang atong mga greetings sa nakiguban kanato karon, ilabi na ang management and staff sa Bureau of Jail Management and Penology sa Ubay, Bohol. Ug ang atong maigsuon nga PDL, Persons Deprived of Liberty. Hinaut unta nga dili kamo kawad-an sa paglaom, kay ang Ginoo nahigugma kaninyo. Og sa gihapon mutuktok kita sa inyong mga kasing-kasing nga unta, bukas kini nga mopaambit sa inyong mga blessings, alang sa atong maigsuon nga masakiton. Kung aduna kamoy love offerings, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug malipayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Usab kanimo. Ug panalanginan kamo sa atong Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpasalamat